Tara guys, Ay, bye, Will. diri sa Kyoto, hindi pwede hikapon kay mahugaw. Amo ba? Kung ano mo sa pagbasa ni, sugod ali, karong kay boss. Ah, sige ko. Ini siya, sa akong nasabtan, ang nakabutangan ni, bawal mangihi. Sa ikaduha, takala sa ikaduha. Ah, kana. So ang meaning ani, ang gisuwat ani, dili pwede manigarilyo, bawal. Ah, Abunay. bunay. Sa ikatulo, Katulo. ang giingon diri, no entry. Ano, entry? Nanood sila. Ah. Kaigo. Unya, kini sa ikaupat, sa Oh. nasabtan na ni, free parking. Free parking? Masulin sa kinan re. Mao man ako nasabtan. Aw. Free parking. So, mao na siya ha. Yawa. Tara. Maayuha mo ba sa kanji ani? Noel sang. Amo ni nanaw diha, pagtanaw lang na. Mga pila ka ni kabuok inani by Will. Akong mga bana, ang usa ka nani, mga 1,000 plus. 1,000 plus? Yes, na mo idea ha kung pila ka buk ni nani. Tagana no? Oh? Ay, torta ni atong amigong Noel. Okay, okay. Ang basa ani, do not play. Do not play. Do not play. So ayaw ko na pagduwa diri. Ah, So pwede ram dagan. pwede mo dagan? Pwede. Tara, padayon da. Sa Kyoto dapat hinireg yung temple kay mga tao diri, religious kay mga tao diri. So, kini yung nabantayan libre silhig diri. Kung manilhig mo na silhig mo. Kana? Manay na silhig. Ihangir ah. Atong silhig butang sa ubos ilagi. Ihangir na. Kinana sila ka limpyado hasta silhig ihangir. So mao ni siya gamay nga version. Patapong sudlan kani hadagko. Taas sa dagko. Ini siya gamay. So, tara. Ikimashou. Iko mo mas videographer ano eh. Induta dire oh, digagmay kayo. Sugoy. Ito induta dire eh. Kasad.